Bringing good news to the world. This is MFCN TV. Mayong adlaw kanatong tanan, kini inyong alagad Bishop Butsipala nga magdala kaninyo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang mga tawo nga nagpadayon sa pagkinabuhing matarong dili gayud pasagdan sa atong Ginoo. Sa Psalm 37:25, sukad sa akong pagkabata hangtod karon nga tigulang na ako, wala pa ako makakita nga ang mga matarong gipasagdan sa Ginoo o ang ilang mga anak nagpakilimos og pagkaon. Usa kini sa pagpamatuod ni Haring David sa iyang pagkasinati ug pagkaila sa Dios. Wala siya pasagdi sa Ginoo sa iyang tibuok kinabuhi. Gipakita lamang sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon sa tanan nga nagkinabuhi nga matarong diha kaniya. Sa Proverbs 13 verse 25, ang matarong mabusog gayud, apan ang mga dautan magutman. Wow! Grabe nga saad sa Dios kini, alang ni adtong nagkinabuhi o magkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. In Proverbs chapter 2 verse 7 and 8, ginapanalipdan niya ang nagakinabuhing matarong, matinumanon, ug dili sa lawayon. Giandaman usab niya sila og kadaugan. Dili lamang ang atong mga gikinahanglan sa matag adlaw o gikinahanglan sa atong pamilya ang ihatag sa Dios sa mga tawong nagkinabuhing matarong, apan gipasaligan usab kita sa Dios nga dunay kadaugan sa tanan natong paningkamot sa atong kinabuhi kung kita magpadayon lamang sa pagkinabuhing matarong. Proverbs chapter 10 verse 24, maingon nga ang gikahadlukan sa tawong dautan mahitabo kaniya, ang ginahandom sa tawong matarong maangkon niya. Dili kini basta-basta nga saad sa Dios sa iyang mga pulong. Hagit ko sa matag usa, padayon kita nga magkinabuhing matarong, bisan pag nagpakasala na ang tanang mga tawo nga atong kaila, atong mga higala, sila mibiya na sa kinabuhing matarong, dili nato kini sundan akong higala. Padayon kita nga magkinabuhing matarong, sulong para lamang kang Jesus, niining ulahing mga adlaw ipakita sa Dios nga dili kita niya pasagdan, kita nga nagkinabuhing nga matarong sa iyang atubangan. Andamon ta ang atong mga kaugalingon, atubangon ta ang hagit ning atong panahon, magkinabuhing matarong para sa Ginoo ug hangtod sa iyang pagbalik. Dili kita niya pakyason sa tanan natong pangandoy. Maayong adlaw ka natong tanan, ang Dios magpanalangin sa tanan natong paningkamot. Bringing good news to the world. This is MFCN TV.